Ya moingon sila na sila tinuod. Ang tinuod na simbahan balangan ba ya? Ya di mana matawag balangan o buhay larawan. Ya ang mga hinalad na pagkaon sa mga larawan na Dios-Dios kani adto. Sala ang mukaon ni ana. So karon kunang ang mga pastor po ron, di po sila mukaon o mga litson gagikan sa pista, tagihalap ko nun sa mga larawan na Dios-Dios. Kunang ang pagtuo, dili na mo mao sa una ng panahon sa mga pagano. Kani ato o karo katuloy mo akong magpabili at di mo kalimutan. So wala pa makailan ako. Ako di ay si Jimar Pirierante. I acknowledge ko di ay sa kuwang kauban sa Sulo sa Kamatuoran Ministry. Sila si Sister Munina Ihidor o si Sister Percy Agustino. Welcome sa kuang apologetic to. Nganong ato ning gibuhat kini nga klase nga mga discussion tungod kay daghan kaayo karon sa social media nga nagpasipala sa atuang simbahan Katoliko. Ug mo na hinungdan nga kita pud usab dili ta angay tawo ng Katoliko kung dili ta kahimo nga mo dipunsa sa atong pagtuo. Tungod kay naigingon na yung sa kapanultiho na I am not worthy to be called Catholic if I cannot defend my faith. Bawat pasabot, dili ko angay tawgon o Katoliko kung dili ko kahimok na mo dipinsa sa akong pagtuo. O kung sa kapanultiho, matod pa ni St. Jerome, ignorance of the Bible is ignorance of Christ. Bawat pasabot, ignorante ka sa Biblia, samot ng ignorante ka sa ni Kristo. Okay? Muna hinungdan nga atong itapit karon ang mga rebulto. Unsa man ang rebulto? Pinakasentro sa batikos, pagpanaway, pagpundahot, gikan sa laing rehiyon. Nga ang kitang kuno gasimba ang mga rebulto, kaluhod-luhod at ubangan sa mga rebulto. Unsa nga pagsupak nga gihimo sa mga igsoon nato nga dili Katoliko? Ilang kutlo ang Exodo 20. Versikulo 4 ngato sa 5. Nagaingon, ayaw pagbuhat o Dios-Dios o larawan sa bisan unsa dito sa langit. O dinhi sa yuta, o diha sa tubig nga anaa, ilalom sa yuta. Ayaw pagyupo sa bisan unsang Dios-Dios o pagsimba nini, kaya ako ang Ginoo ng inyong Dios, o abubuan ako. Roma 1, versikulo 22, ngato sa 23. Matod nila, maalam sila, apan mga buang-buang di ay. Kita yung pasabot anak sa upang relihiyon. O, mga buang-buang di ay kunutan. Imbis himayaon nila ang Diyos nga walay kamatayon, mauhinawing himaya nila ang mga larawan, na dibuhat sama sa dagway sa tao, o sa mga langgam, o sa mga mananap, o sa mga hayop na nanagkamang. Sa Osiyas 13, versikulo 2, o karon ang katawhan nagpadayon sa pagpagkasala, nagbuhat sila ng mga hinulmang mga larawan, mga Dios-Dios, na hinimo sa plata o binuhat lamang sa tao. Nag-ingon sila, paghalad ka mo niini, o nanghalok sa mga bulawang baka ang mga tao. Kita na ba? Halok na ba ta? Sa tuwang mga ribulto, mga imahin. Ya, nagtuo din sila o sa iyo patong ibuhat, karang atong usisahon, o sakto po ng ilahang pagpanaot. Or pagpanaot or pagpanaway. Okay? Atong tubad, ana. Kini nga pasabot din, he, sa Exodo 20, versikulo 4, nga to sa 5, wala ni nag-refer literally sa langit nga tinuyanan sa Dios. Diba na ingon man itong bisang unsang butanga sa langit, sa yuta, ilalong sa, sa tubig, ilalong sa yuta? Tinuyanan sa Dios, nagpuyo nga, di hindi ito nagpuyo si Kristo o ang mga santo sa langit. Kaya alang sa makaraan mga taga-Hebreo, kaniadto yun, pinakakaraan na. Nag-refer na sa kapunaw-punawan, punaw-punawan ba? Nga dito makita ang mga bituon, panganon, o mga langgam. Kaya sa unang panahon, itong ipadayon, o sa tubig na ilalong sa yuta na maupinoyanan sa mga isda. Tungod kay sa tuig 1219 BC, before Christ, o lapas Kristo, to 1220 BC, sa panahon sa Exodus, daghan sa Middle East, nasod sa Middle East, ng mga tao na nagsimba sa adlaw,
Kumuna yung ipasagot diha. Dili kita nagsimba sa adlaw. Ang adlaw naman sa langit. O, nagsimba sa adlaw. Bituon, mga langgam o mga isda sa katubigan. Ito na tuig, 1219 BC. 1220 BC. So, sa'yo sila silahang pag, sa ilahang pag, huna-huna na kita ipasagot ani. Dili ni kita. Mauni ang ipasagot diha sa Exodo. 20 versikulo 4 ngadto sa 5. Dili imahe ni Kristo ang mga san dili imahe ni Kristo og mga santos kay nato mga tuiga wala pinagway si Kristo, wala pinagway sa mga santos. Tungod kaya ang ipasagot diha dili man tawo or dili person. Kun dili mga butang nga mao ang mga larawan nga hinimo sa mga pagano. So ang ipasagot diha ay mga pagano atong taima nga wala pa si Kristo. Dili katoliko ang ipasabot. O ato nang bantayan. Dili katoliko ang ipasabot. Sa mga pagano nga mao ang mga baal. Mga baal, mga larawan sa mga baal nga mao'y nag-ilang gituhuan nga Ginoo. Sa una kung panak mga larawan nila na hinimo, mag-ilang gihimong Ginoo. Maghalag sila mga pagkaon nga luwason sila sa larawan ilang gihimo. Yan, nagtuo man sila nga atong larawan karon mo'y ipasabot niya na sa Biblia. O gawas pa niya na dili butang si Kristo o mga santos langit. Mga tao sila nga alagad sa Dios, dili sila butang. So ang ipasabot dito, butang man. Di ka magbuhat o mga larawan sa bisan unsang butang. Di ba butang? Yan si Kristo, larawan ni Kristo, si Kristo. Butang ba? Tao? Ang mga santos, butang ba? Mga katawan alagad sa Dios. O klaro kayo. Okay, sunod. O ang pagpunodlo sa simbahan o dumog na gibayad sa sagradong mga imahin, kaya ato mga imahin karon sa gradong mga imahin o sa kama tinahuron nga pagsimba. Pag tinahuron nga pagsimba, dili ingon nga pagsimba o pagsimba ni ini sama sa Dios. Dili sama sa Dios. Bisan kinsa nga magpasidungog sa usa ka imahin, nagpasidungog sa tawo nga gihulagway ni ini. Ang ato mga imahin nga gibutang sa altar sa San Lorenzo Ruiz, dili ang siminto nga gipurma og tawo nga sa San Lorenzo Ruiz. Kung dili, nagpasabot, nagpasidungog kita sa pagkatao ni San Lorenzo. Na, ato na siyang mabasa sa Catechism of the Catholic Church, page 2132, kanang CCC. Ikaduha, wala kita musimba sa mga imahin, sa mga santos. Apan nagpakita lamang kita o pagtahot o pagsimba kung unsa ang angay kanila. My Catholic Faith, page 194-195. So, muna yung atong ipasabot nga kita gani mo sangyaw sa mga balita, wala kita nagkutlong sa punga sa itong unahuna, nagikan kita sa mga history o mga sinulat sa mga sinauna pang mga Kristanos. Pero sa mga pasangil nila gamit ang maong mga teksto, dili na madawat nato. Kay wala man ta magsimba sa larawan, kundi sa gilarawanan. Naay mga Katoliko, kita mga Katoliko, kung kita ayuhon tao patikos, sama sa kuang ipahayag kaganiha, mga pagsupak nila. Ato usap silang pangutanon. Dili ta murita o explain sa ato ang mga doktrina. Kung dili, ato silang usang pangutanon. Mangutana kulota nila. Kung example, si Tia Sheila, usap ka protestante or born again. Yat iyahadyo kung doktor ka, nagsimbali mo ng larawan. Dios-dios mo ng mga larawan. So, atong pangutana na to, kanan bang mga larawan, Dios-Dios? So, kanan nga pangutana, yes or no, Ragyot? Kung maingon siyang yes, dako kayo siyang sayo. Gawas nga dako siyang sayo, nakalapas tagyot siya sa buhat sa Dios. Ano man, mismo ang Dios nagpabuhat ng mga larawan. Kung maingon po siya nga, kung maingon ta nga, kanan bang mga larawan, Dios-Dios, o maingon siyang dili, asato pa o yun siya sa to ang larawan nga nasa altar, kaniyo masang dili tanan. Tuba, no, dili, tungkol sa Exodo 25, versikulo 8, at 18, ngato sa 20, ang Diyos nagpabuhat o larawan sa kirubin. O muna yung larawan sa kirubin, ito lang piyota, ipakita. O larawan sa kirubin, ang Diyos nagpabuhat ni Ana. So, mayroon sila na sala ang pagbuhat ng mga larawan, o, nakasala sila sa Diyos, nagpabuhat ng larawan ng Diyos, nga, sala na hinuon. Dili tanan tungod kay wa nila nahibal-i og unsa o kinsa ang mga larawan kag ipasabot diha sa Biblia nga mga demonyo kuno or mga gisalikway sa Dios. Wa nila masabti og kinsa o unsa ang mga larawan.
at walang maabot na ramakit sa mga larawana na ipasabot sa Diyos nga ipasunog sa impyerno ang tao nga muluhod at tubangan sa larawan. Katong mga larawan sa pagano nga dili nga hinimo lamang bunga silang hunahuna, dili sa tao nga alagad sa Diyos, kung dili usa ka butang ilang gihulma o mo'y ilang gisimba. Atong basahon ang Exodo 25, versikulo 18 at 20. Sa isig katumoy sa tabon sa sudlanan, paghimo duha ka kirubin. So, ang kirubin nga sinalosal nga pulawan. Usa sa isig katumoy niini, himo ang kirubin nga unay dayod sa tabon. Kinahanglan nga ang mga kirubin magbukhad sa ilang mga pako aron mapandungan sa ilang pako ang tabon. Magatbangay sila nga magtan-aw sa tabon. Muna'y gipabuhat sa Diyos nga larawan. Larawan sa kirubin. Okay, dayon ta. Sa Numeros 21, mas magaling mag-take note mo, mas mayroon nga na mo'y Bible. Okay. Sa Numeros 21, versikulo 8, ang Diyos nagpabuhat o larawan sa usa ka bitin na tumbaga. O kutob sa mulantaw sa usa ka imahin, mamangayo siya. Kamunay ang larawan sa usa ka bitin, gihimo sa Diyos. Kuniya, maingon sila nga sala ang pagbuhat o mga larawan. Nakasala sila sa Diyos, kaya ang Diyos nagbuhat pag larawan. Atong basahon. O giingnan sa Ginoo si Moises, paghimog larawan sa bitin nga bronse. O ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukol. O ang hipaakat bitin dili mamatay kon makatan-aw niini. Okay? Klaro kayo. Nagpahimo og larawan ang Diyos. Sa unang hari, kapitulo 6, versikulo 23, diha sa pulong sa Diyos nagpahimo siya og duha ka kirubin sa kahoy nga olibo. Kumaonis siya, duha ka kirubin. Usa ka propeta ni hapa at tubangan sa larawan. So umayon sila nga sala ang pagluhod at tubangan sa larawan. Sa ato pa ang mga propeta sa una, sala na ito, tawad ni Pulos ang Bible na ito, tuuhan ato sila. Unang di kita padala. Di kita padala sa ilahang mga yangungo, ngungo sa kinabuhi. At tungod kay ang uban ng mga ilabina sa mga kwan, sa mga Iglesia ni Cristo member, sa mga Seventh-day Adventist, pilitin na sila, magsuri-suri na sila sa kabalayan, ilahang i-brainwash ang mga katawahan ng mga inosinte yung tao sa pagtuo. Ang Diyos nagpahimo o larawan, kung makita na ito ang mga versikulo at ang iupin. Unang hari, City 18. Matuki na diha. Unang hari, City 21. Ito nang matuki. Unang hari, City 23. Ito sa 24. Unang hari, City 25 o unang hari City 27 o unang hari City 29 na abihan mabasa nagpahimo o larawan ng Diyos. Unang hari City 30 at 31 unang hari City versikulo 36 Ezekiel kapitulo 41 versikulo 18 at 20 Ezekiel 41 versikulo 25 umani. Unang hari, City 25, mauni ang larawan ipahimong sa Diyos. Kita na mo? Kita na. Mauni. Usa, unong kabaka, nga brunsi. Okay, ganuman ang larawan, kung sa may nasa larawan, ng mga balaan ng mga larawan, anha ang presensya sa Diyos sa ibabaw sa larawan. Ano na ito yung mga larawan? Na ang presensya diha sa Diyos, mabaksa sa Hebreo 9:5 o sa Exodo 25 versikulo 21 ngadto sa 22 nag-inon siya nga ibabaw makitagbo o makisulti siya ibabaw sa larawan. So dili gyud sayop ang pagluhod pagsimba sa simbahan nga naay mga larawan. Dili na siya Dios Dios lahi itong ipasabot sa unang testamento na ng mga Diyos-Diyos, maabot na taan aron. Unang hari si Dimitri o mga larawan sa kirubin, ipahimo sa Diyos. Ania ang mga propita na gahimo. Unang hari si Tiuno nga ito sa 55 money, mga baka nga bulawan.
So di man takabuot sa Ginoo, naghimo siya og larawan. So meaning, dili tanang larawan, Dios Dios. So og naay mo ingon nga, excuse me, tanan bang larawan? Dios Dios. Mo ingon sila, yes, asayop sila. Sa to pa, ang larawan sa Dios, Dios Dios po di ay. Larawan, gihapon na, larawan man sa mabaka. Imahin. O gawas pa liana, ang mga kirubin o sa usap ka mga ribulto. Tinuod sa ribulto at umasahaw ng Hebreo 9:5. Ibabaw sa sudlanan sa kasabutan. Dito ang mga binuhat o kirubin. Sila mao'y timailhan sa presensya sa Diyos. Mga binuhat ng balaan. Sila ang timailhan sa presensya sa Diyos. O dili gina siya mabasta-basta. Ang pagluhot at tubangan sa larawan, di na siya mabasta-basta. Biblikal. Dili na siya tinumok-tumok sa mga Katoliko. Biblikal na siya. Pabasa ginatong Hebreo 9:5. Bandungan sa ilang mga pako ang dapit diin adto pasayloa ang mga sala. Apan ni ining bahina dili nato matasatag sa pagsaysay ang tanan. O, napoy mga dili Katoliko ang ilang kalabanang ipangutana mauni. Dili Katoliko sa Roma Kapitulo 1:23 nagaingon, imbis himayaon nila ang Diyos nga way kamatayon. Mao na hinuoy gihimaya nila ang mga larawan nga binuhat sama sa dagway sa tao o sa mga langgam o sa mga mananap nga nagkamang. So nganuman nga ang mga Katoliko kuno kayok buk man kayok buk o gasimba o galuhod at tubangan sa mga larawan. So kung ikaw sinsiro ka sa iyong pagtuo Katoliko unya murakat na irita na kagisapot na kakay gasimba na gikuno kag Dios Dios. Ya sa Biblia ra ba ang gasimba Dios Dios na impirno. Usa so, pagtubag nimo ana. Ngano man kuno? So, ngano man nga ang mga Katoliko kayo po o gasimba o galuhod at tubangan sa larawan. Atong tubag ana dili tanang pagluhod sis or brat nga usa nakapagsimba. O dili tanang pagluhod at tubangan sa larawan nga usa nakapagsimba. Ngano man Josue 6:6 ang iopen. Tungod sa kasubo, igisi ni Josue ang iyang bisti. O, mihapa siya at tubangan sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo. Ang mga pangulo sa Israel, mihapa usa dito uban kaniya. Hangtod sa gabii o kibutangan nila abog ang ilang mga ulo. Aron, mag-aron pagpaila sa ilang kasubo. Kasubo, meaning, kanang paghinulusulba. Atong tumag-ana, Josue 6:6. Ayaw sa kalma lang usa sis, kalma lang usa brad. Kaya ba sige, nagtuog na buwan na sa Biblia. Atong masahon, Josue 6:6, usa. Tungod sa kasupo, igising Josue ang iyang bisti, umihapa. O labaw pa sa pagluhod, hapa na yun. Ya, sala ang pagluhod at tubangan sa larawan. Hindi, eh, kaya kung sala pa, ugtuuhan nato sila, awa ay lamit ni Biblia, kaya mga propeta, nahapak ng tubangan sa larawan. So muna nga dili kita patunto, di tapatuo nila, kaya kung utuo ta nila, gibutahan ta na sa kamatuuran. Ganuman, tungod kay kung magwali, unang sugod, dugan na kong gasugod, mga hapit na 3 months, mga na dugo ni sulod sa simbahan, sa lain relihiyon. Tungod kay sa, bisan gani ang anghel sa langit, nga mutungha sa yuta, magwali, magwali o lain nga mayong balita nga supak sa kabubokon sa mga apostolis. Kaya ito, o pagkakaroon, supak sa mga pare, kinsama ng mga ministruhan na nisupak sa mga pare. Kinsama, lain, mga sila si pastor, supak sa mga pare. Kaya kung sa'yo giingon, bisan mismo ang manulunda o anghel sa magwali o lain nga mayong balita nga supak sa kabukod-on sa mga sa ilang mga ipangwali, ipatunglo siya. Ang unang wala po ni Simba. Matunglo ang tag-apil, anak. Kadayon ka. O, ano eh, si Josue, sa kapropita, nihapak at tubangan sa kasabutan, Ark of the Covenant, kasabutan sa Diyos. Kaya diin, ang sulod ni anak mo ang larawan o mga larawan sa mga anghel, kirubin. O, mauna siya.
Okay. Tungod kay si propita Ezekiel nga nisimba diha sulo sa templo, gidayandayan sa mga balaan nga larawan. Atong pasahon. May naong sa tao nga nagatubang sa palmira sa usa ka kilid. Ug ang usa naong sa liyon, una gani liyon. Ug ang atub ug nga atubang kini sa palmira sa laing kilid. Gikulit kini sa tibuok palibot sa templo. Ang bumbong sa sulod sa templo, gikan sa salo, hangtod sa ibabaw sa puntahan, gikulitan og mga larawan sa mga palmira o sa mga kirubin. May duha ka naong. So na yung mga larawan. Nang ipasadukan na, templo sa Diyos, simbahan, na ay mga larawan. So meaning, ang tinuod ng simbahan, adunay mga larawan. So katong simbahan nga may larawan, mura to sa buniga na nahuntan ng stock. Wala may sulod. Wala may sulod. Kadayo. Mauna eh, templo sa Diyos, napuno ang mga larawan. Kumuna sa klaro ng simbahan. Kumuna tinuod ng simbahan. Kumubiya ka sa simbahan nga naadito ang mga larawan, ay mo mga pag-ampo. Ang Diyos ay nakahibalo. Ipunta ka ako. Tungod kay sa sulat ng daan sa Hebreo, tunggon niya ang itong mga pag-ampo at tubangan siya ng larawan. Ya, ang simbahan nga walay larawan, sa awan pagdumog siya ng itong mga pag-ampo, kundi punta mo simba. Mauni, sa protestante ng simbahan, kung sa iyong nakita, labay mga larawan, cortina, sista, piano, amura di budiga, nga walay stock. Mahutan, or mura siya o iskubar. Sorry na, ang iskubar, doon naman ko na ko yung mga instrument ko. Mau naman ang instrumento, dini siya simbahan lang tao. Ya, moingon sila na sila tinuod. Ang tinuod na simbahan, balangan ba yan? Ya, di man naman tawag balangan o walay larawan. Ngayon na, wala may larawan. O gawas pa di ana, ang templo sa Diyos na puno ang mga larawan. Dos Kronikas 3:7, nato sa Diyos, kung iupin, kung unang hari sa 29, na puno ang mga larawan. Pamasahon, gihaklapan niya ang tibuong templo o gulawan, ang mga sagunting, mga bakanan, mga bumbong o mga pultahan niini. O gikulitan niya ang mga kirubin ang mga bumbong. Gibuhat niya ang dapit na labing balaan. Lugar na diin gipangutang ang mga larawan, dito gihimo niyang balaan. Ang itas-o niini siyam kamitros o siyam usap kamitros ang gilapdo niini. Iya kining gihaklapan o lunsay bulawan. So may lunsay, pure nga bulawan o isagol. Lunsay bulawan nga 20 ka tunilada. Pagkagat ko ah, 20 ka tunilada. Kung pila mo ng 20 ka tunilada, 20 mil po ka kilo. Tumuna siya. Ang mga lansang nga bulawan may gibugaton nga usa ngadto sa 570 ka gramo. Yaklapan niya bulawan ang mga lawak sa itaas. Ang dapit nga labing balaan gibuhatan niya duha ka kirubin nga metal o kisapawan niya bulawan. Okay? Sa unang hari sa 59, gikulitan niya mga bulawan, gikulitan niya mga kirubin, palmira o mga bulak ang tanang bumbong ingon man ang gawas o sulod ng mga lawak. Mauna yung hitsura sa templo sa Diyos na puno o mga larawan. Mauna hitsura. Hinimo yun na sa Diyos. Ang Diyos may nagpahimo ni anak. O mauna yung templo sa Diyos na puno o mga larawan. Kung sa'y gibuhat sa mga pastor, kinsa ni nga pastor, wala mo kailangan eh. Ako, ako ko kailang. Gibuak niya ang mga imahin. Ipangdok-dok martilyo. Makita ito rin. Ipangdok-dok martilyo. Asa may naman nakuha sa social media na pasikat ang usang kapastor. Pati ang tanguluyan niya. Nag-turn down sa insakto siya. Insakto din siya para sila ang mga membro. Pero para sa mga katoliko, na iro sila. Nga naman, Mateo City size. Sa Tagalog din siya. Huwag ninyong ibigay sa mga aso ang mga bagay na banal. Mga butang ang mga bawaan, dili ninyo ihatag. Dahil baka kay baka balingan nila na kayo at lupain. Balingan nila kayo at lapain at huwag din ninyo ihagis sa mga baboy ang iyong mga perlas dahil tapakan lang nila ang mga ito. So, dili nato ihatag sa mga iro ang mga
nga panakad ng mga larawan. Ilahan ang panong bukod. Sumunod eh. Ang ipasabok ka ni, pastor. Aso, ang ipadil, Mateo. Mateo synthesized. Tukian na ninyo. Basi nag-tumog ako ng edit. Dilik na si edited. Sa Bible nila sa gikan. Sumunod eh. Na, ang tag na sa Mateo, natuman yun, nakit pastor, nagbuak sa mga larawan. Ipang tuk-tuk nila ang mga larawan. Kaya kita mga katulik ko, oo yun, nagana. Munang nakato, nang ibuhat ang itawag apologetic talk. Pagpanalipod. Tuwag kay Dunggo niya nga itong mga pag-ampo at tubangan sa iyang larawan. O unang hari. Noibi, versikulo 3, King James Version. King James Version, Biblia ni sa mga Protestante. Sa Exodo 25, versikulo 21 at 22, kaya ang Diyos at ito ang makikitagbo, makiksulti, ibabaw sa larawan sa kirubin. O wala nagpasabot na kirubin lang. Hasta usap ang itong mga larawan. Kaya wala mang ipasabot dire nga gawas sa kirubin lamang. Yan, kay larawan ang usap ang kirubin. So pinaagi sa mga imahe na ito, diha makikitagbo ang presensya sa Diyos. So dili sayo ang pagluhod sa simbahan at tubangan sa larawan. Sunod, dayon ta. Kumaw ni. Usa ka propeta ni luhod at tubangan sa larawan, ni duol ang Diyos, ang presensya sa Diyos ni duol. Ni duol gyud. Tungod kay siya iya man pagbuot, pinaagi sa maong mga larawan, anha siya maging tagpo o maging sul. Okay? Kay diha sunod sa simbahan nagbilin ang Diyos og handumanan. O ang mga handumanan, walay lain kundili ang iyang mga larawan. Nga ipabutang diha sa mga kuta sunod sa iyang balay. Amo ni, muna hinungdan nga ang larawan, mga rebulto sa nga mga balaan, ibutang sa simbahan, sa kilit-kilit nga iriya. Naasa, mabasa sa Isaias 56:5, basi pangatanoon mo, nga naman ang mga himimo nga larawan sa mga katuloy kong ibutang sa simbahan, ang inyong tubangan na Isaias 56:5. Handumanan, unsa lang handumanan? Remembrance, unsa lang remembrance? Visible, makita, so larawan. Handumanan meaning monumento, katayon ta. Kung ang mga larawan o kontributo nga anaa sa simbahan nga gihimo pinaagi sa bato, atong mga imahe hinimo pinaagi sa bato, nagpasabot ka na sa presensya ni Kristo. Kasi mapangutanon mo, ganong nagluhod mo mga tubangan sa larawan, siminto man ang gihimo, anak. At yung masahod sa 1 Corinthians 4. Huwag nanginom sa tubig na espirituhanon, kay nanginoman sila gikan sa espirituhanong bato, nga may kuyog kanila, o katong batuha, mao si Kristo. So si Kristo, nagpakita sa simbolo, pinaagi sa bato. O ang balaang espiritu, nagpakita sa simbolo, pinaagi sa kalayo. O, simbolo. Meaning, larawan yun siya. O. Muna sila pasabot, anak, na ang mga laing siktat mo, batikos ka na ito. At ito pa, ito pangutana, anak, ang tanan ba ang mga Diyos-Diyos na gisugutan niya sa Biblia, na apil ba ang pangalan ni Mama Mary, pangalan ni Kristo, o pangalan sa mga santos? Muna, ito pangutana, anak, na apil ba dito? So, ato tukion o naapil ba? Ato sutaon ang mga larawan na gihisgutan o gikalagutan sa Diyos diha sa Biblia. Mamuni. Unay pangutana. Nagtuuman mo nga ang mga larawan sa katoliko, mawaya mo ang gisimba o mawaya mo ang gihimong Diyos. Unsa man di ay nakabalo ba mo o unsa ang gihisgutan sa Biblia ng mga larawan na gikalagutan sa Diyos? Ato ang sutaon. Kinsa ang mga gipangkalagutan. Mamuni. Si Ishtar. Ishtar. Mabasa sa Jeremias 44, versikulo 17-25, rayna-rayna ni Minila sa unang panahon sa mga pagano. Sunod, kini si Nisrots. Nisrots, Jeremias 7, versikulo 18. O, murang bungaan ng tabiara. Muna ilahang mga larawan sa una, ribulto. Kaya ilang dituuhan nga Diyos-Diyos. So, dili katoliko ang ipasabot sa Biblia. Kundi dili ang mga pagano na nagsimba sa mga larawan. Nga ang usa ka larawan, example, sa kalarawan ni San Lorenzo Rubis, wala man tali simba niya, kaya di man sa Diyos. Nagtahot ta sa iyahang pagkatao, tungod kay pinaagi sa usa kalarawan na diha ang presensya sa Diyos. Rayon ta, Amon, o kini si Amon, usa kalarawan na gikalagutan sa Diyos,
O na abay santos katoliko nga si Amon, si Saint Amon, San Amon, wala atong basahon sa Jeremias 46:25, kinsa ni si Amon. Ang Ginoo nga labing gamhanan, ang Diyos sa Israel, miingon, silutan ko si Amon, ang Diyos-Diyos sa Tibis. Lakip ang Ehipto o ang ilang mga Diyos-Diyos o ang iyang mga hari. Silutan ko usab ang hari sa Ehipto o ang tanan ng mga misalig kaniya. O dili ang larawan sa Katoliko ang ipasabot na silutan ang magsimba ni Ana o magluhod ni Ana. Katong mga larawan sa una sa mga pag-ano, gamaon si Amon. Usa si Amon. Sunod si Asherah, Mikyas, versikulo Mikyas, kapitulo 5, versikulo 14, o Exodo 34, versikulo 13-14, si Asherah. Kumuna siya, Diyos-Diyos na sila sa mga pagano. O si Mirgan, o ikaduhang hari, 17:30, ngalan sa Diyos-Diyos, si Mirgan. Kumuna, kurma, di mayroon pa na kulit, minus ang mga tao sa unang makulit. Baal, o Baal o sa kabaka o sa nisya. Sakot o moni, mga larawan na sa una moni ipasabot sa Biblia, dili ang larawan sa Katoliko. Kuna ay Ginoo Paprinuas. Astarot o si Astarot, Hukom 2 versikulo 13, si Astarot o usa ka babae, usa ka Diyos nga babae si Astarot. Sunod Kap, sunod Kap, baka o sa Osias 13:12, mabasa na siya murad yung baka, baka yun Tartak, o kanyang Tartak, Markanding. Ngunit, larawan na sa mga pagano. Sukot Binot, o babae na naghukas, larawan, nagsimba sa una sa mga pagano, na nagkalagutan sa Diyos. Baal Pior, o Deuteronomio, Deuteronomio 4, versikulo 3, o Numeros 25:5, Baal Pior, larawan ng mga karapang turo, isimba sa mga pagano. Sa una kaniadto. Wa sila kahibalo ana nang ilahang ipasabot ay narapon sa Biblia, nang ilahang ipasangit mga larawan sa Katoliko. Adramilit. Si Adramilit, kaduhang hari 17:31, mabasa nato. Si Baal o Hukom 2:13, Dagon Hukom 16:23, kini si Dagon. Sunod, Molik, muli mga larawan sa mga Diyos-Diyos. Kimos. Oh, kini si Kimos, larawan sa mga Diyos-Diyos. Last, si Tamos. Mokad to ang mga larawan na Diyos-Diyos na gihisutan sa Biblia, na gikalagutan sa Diyos ang mga nisimba ni Ana. O, diya, giklaro po ni San Pablo na ang mga hinalad na pagkaon sa mga larawan na Diyos-Diyos kani ato, sama ang mukao ni Ana. Iklaro ni San Pablo. So karon kunang ang mga pastor po doon, bahala mamati sila, dipot sila mukaon o mga litson, nagikan sa pista, kaya gihalap po sa mga larawan na Diyos-Diyos. Kunang itang pagtuo, hindi na mamao sa una ng panahon sa mga pagano. Okay? Thank you. So, before mag-alas this, signa yung pangutana, na ang mga pangutana, ayaw mong pagduha-duha sa pagpangutana, ug maulang mga utana, pwede niyang itiknot, ipangutana ninyo sa inyong among, sa akong kauban dire. Ayag mo og kabalaka. Ug naay makituki sa kamatuoran ninyo nga lain relihiyon, ayaw mo kabalaka, ayaw mo pagduha-duha sa pagkuntak namo, kami ang makiglantugi nila. Dili tanan pagkiglantugi, iyas na utan. Ang ubang pagkiglantugi, pagtuki sa kamatuoran.